Hello guys, for today's video guys is atong istoryahan kabahin sa mga electric cars no or EVs versus fuel consumption. Unsay tinuod nga istorya. Karong panahon na daghan na ang naghisgot kabahin sa electric cars no. Gani daghan na kay naggamit sa mga electric cars or mga electric bike no or mga e-bikes. Kini isip alternatibo sa mga sakyanan nga nagamit og mga fuels. Tungod kay karong panahon na sayod kita nga ang gasolina grabe kayo ang pagtaas sa presyo no. Daghan ang nagtuo nga kung electric na ang imong sakyanan or imong e-bike or imong EV e-cars is wala na kini nagamit og gasolina. Apan kung atong tan-awon pag-ayo, adunay lawom nga istorya sa likod niini. Ang mga electric cars wala man tuod nagsulog og gasolina sa iyang makina sama sa mga tradisyonal nga mga sakyanan. Ang iyang gigamit is mao ang kuryente nga gi-charge pinaagi sa battery. Kini nga kuryente mao ang gigamit sa electric motor aron mapadagan niya ang sakyanan. Tungod niini walay usok or aso nga mogawas sa iyang tambutso ug hilom pod ang dagan sa sakyanan. Apan adunay usa ka importante nga pangutana. Diin man gikan ang kuryente. Sa daghang lugar, ang kuryente gikan gihapon sa mga power plants nga nagsunog og mga fossil fuels, diesel, bunker, busa kung mag-charge ta sa ato ang e-bike or e-cars pinaagi sa kuryente, naggamit gihapon ta og gasolina or fuel. Apan didto na sa power plant gisunog ang gasolina dili na mismo sa ato ang sakyanan.